Yung buntag din yung tanan guys karon day guys so ibis dero nagabalik na pud mi sa ospital kay check up na pud na ho gamao na ning biyahe nami karon grabing tugnawa sa hangin bisag nani adlaw pero bugnaw ka jug hangin nani among biyahe karon guys sugod diri sa Biason kadung sa Alabang. A few moments later. Diyan na dahil Miss Hospital guys. Saan po dia? Kumoy-kumoy og timo kay gibuntas. Alas 12 pag ang doktor maabot. Pero human namig pila sa kuan. Vital signs o bayad sa cashier. Wat na lamas doktor. Santa guys. Kada semana na maghahang check up tamang mga anak para sa monitoring. A few moments later. Ito na may uli guys. Diyan na dahil sa kuan guys. Naglakaw na may gikaning naog og jeep. Diya ag oras is launa. Adugalig doktor kani abot jud alas 12. Okay. Alas 9 para ba mi dito. Panahon dari guys, arang init pero tugnaw og hangin. Nas ondoy si Jan na hinoy nag-jacket. Kalimot alam ko lang sa pao guys, mong ako yung jacket kaya ako may nagitugnaw. Diyan na dami sabay guys, so hangat pa ng mabaktas. Karong singat to ta, pero madyo na pagkarong paning tunta. Naabot ta jud ni gamay. Kasi kaso sa aming panood to. Kay ganina kay nagtimo raman mi ganina mahaw nagtimo rami ininit. Manito sa tanin jud guys, ganihan na mainit rami ja mag alas 2 na. So dia dinalian ra ni. Nisin ramin nga sabaw. May padhigop og ininit. Aw laman padhigop og sabaw. Hapon din yung tanan guys. Ato dai misuntay sa palengke kay palit big masuwa. Kaya sa gunsong ramig. Suwag kuan, asis. Sa palengke ron. Kita gun sa masuwa. Wa pa lamang ko check up ganihang diyan na demi sabay guys.
nakapalit ra mig gulay, maggisa mig gulay inja. Napoy atay sa manok gamay, adubohon. Kay aga ko guys, agahang dugo 8 ons ra bitaw. Dasing agi 90/60 karon 100/60. Makanimik magudning nga mo ba magugdugo di ka dyan makatugong tarong bilar palit pud mig saging og kamote kay di nako kadyo mo kaagluto kay mag-diet nako. Ay madto nang di maglisod kay constipated ra ba ko pirmi. Isa ra ba ko nung puning constipated guys nga gahi maka lisod mga anak kay constipated. Man magsugod na pag og kanog mga fiber. Mo iwas ako sa rice. Mag-diet. Kay hapit na 37 weeks na ko guys. Kamote di ay tag 80 ag kilo. Diag saging 30. Ay na laman may kang kaano di sa ko mag-luto. Karon kog luto kaya na lamang buntag nagmira. Arog mahimo di na ko makaagluto. Ilan lang mag-utan. Yan na. Morning kamuti guys. Natagot 50 kilo. Na. Unam ka buok. Pila naman din yung buok ng kamuti. Deng agkoron para ipanihapon. Dahil na masobra og man na puntag. Kaya gabi na guys kay saging man gay ta mahilisan ang laman ng saging ug buntag pa. Ano. Dagamong saging guys. Tag 30 kilo balik 40 ni siya. Okay ra man pud sa gagmay kay busot man. Buwang na ba. Damo gidaghan kaso hinog na, di ko ganang hinog na kay mahinog na sa pagsamat malutong na. Faktura ning hilaw. Para ugma na pud ni kay kamuti si unahon karon kay gabi ina. Ya karo guys. Carabantos balik 25. Na. Carabantos. Batong balik 20. 20 na ni siya guys. Yung batong Ija, repolyo po, balik 22 isi dyan sa kalingin. Gulay na lang, gulay ta para healthy. Itak-ang na tag kamuti guys. Itak-ang na. Iwa tag gulay guys. Gulay. Carabantos. Kinsay ano gingani guys, carabantos. Ang sarap yung tawag na sa Tagalog. Kuanday guys, sigarilyas. Nadura ka dos tinood. Carabantos sa Bisaya, sa Tagalog sigarilyas. Oh, rin yung sigarilyas yung mani. Nagtindira lami kuno ni gataan nabatang kaming baboy amo gisara guys kay gabi naman lisod na magata kuan man ni sagingani sa kay dabong pa man tagsapay Nanda. Pamilya ra mangyapon ni siya sa beans. Sa tawag na sa English. Kuan day tawag na ni sa English guys, wing bean. Murag na ipako nga kanang beans. Kay upat ang gud siya ka corner na. Isa, duha, tulo, upat mo din wing bean.
Sa probinsya ingani sa una guys daghan. Di mawadag tanang hanglulag ingani sa una. Para bantos na magalipot yung murag kuan siya color purple. Luto na dahil kamuti guys. Hapong gisagulag duha ka buok saging kay hinog-hinog na magunang duha ka buok. Muha na lamang gisagol. Meron ba ning kamuti ha guys kay na orange. Kanang murag pilit bitaw nga kamuti. Naluto na po dag-atay guys. Muha ni si dag-atay nga 120. Kaya tag 240 mang kilo. Lagamang ginisang gulay. Nanay batong. Karabantos o repolyo o gamay manok arong may lasa. Diba? Healthy ra gyapon. Gulay. Ginisang gulay. Mani hapon dito ninyo guys. Dapat na guys. Kamote. Ginisang gulay o adobong atay. Sundoy guys, nagkalupiso na po. Ingit ko nung ijang kalawasan. Wa man ang tapod na kulataha. Dito mga anta ninyo guys. A few moments. Diya guys, nahuman na dahil panihapon. Kapos na. Yes, undoy dia. Ipain na mong tambaw kay ara naman hinong inita. Mura na magi dauban. Dira ba pud mo na mong tambaw ha na jang gipagas arong magdi mo na unsa ang pagkaadyo ha. Nga jang matakdan pug ko simbako sa una lamang gajud. Baba ni siya guys nga humok man sakit ag tutunlan, di man tahinga og tamis. Nga laging gisungog kay angin datong ijang tinaguan sa isang Durabox nagyayayayay na. Mababo na nakamove on. Nagyayayay man hinuon. Gilabog na to ni sa basurahan guys sa mga picture. Gilabog ako din naglabog. Diyan naglabog mo siguro nang gihilantan guys kaya wa pa din nakamove on. Sa mga nila siya ipa-laminate ko no guys bro. Lagyan tayo palaminate kaya arong napod sa itong aring iba boss box. Madon lang man na siya remembrance. Nga masabi nga, hindi na may labog ikaw may labog. Arang inita, tuo man ta. Naara dyan na tao. Sakit ang guys, anong luwa nga liag ba nga agapang hawak murang kasi may ipit siguro. Kanalan ako siyang magpahilot, di naman po ko kahilot kaya di mo kadyo ka pamirsapod. Mangita na laman danig, asa danig manghihilot. Galing kay manghihilot po dari guys. $1 isa ra ka oras, 500 pay tingil. Na medyo tong hilot nga pras ato bitang binisayang hilot. Maro to guys, ang mga update ganina sa ospital. Ikaapat na ng check up ganina sa ospital sa bigay ni. Sa wibis na po. Balik na po nagka-wibis. Monitoring na ko taman mga anak. 37 weeks na ko karon ingon si doktor. Pwede na kuno ko mga anak. Kung na kuno ko ni batian nga sub-sub na jud kuno nga sakit. Nga di na jud kuno muundang. Mao na jud kuno na anja. Pero og sakit-sakit ra kuno nga mawa pa di pa kuno na mao. Pero gahang estimated due date is kuan pa man po 19 to 24 pero ningan siya ang 37 weeks kuno na kuno yung mga anak ug ingana kay kuan naman kuno na 9 months naman kuno na. Alam mo guys, kanang sakto dyan sa adlaw kanang kuan. Pinaka-normal dyan siya nga magawas ba. Pero basihan jud gihapon aghang last monthly period. Jagang kinahanglan nga ultrasound guys kay kuan man tug nakabutang na to ag estimated due date kay February 19 man. Mas do kay ganja kasagaran kuno ag kinahanglan ultrasound ma kuno matunong. Ja og di galing kuno ma-advance og gamay, maliit kuno pag gamay kay nga naman jud kuno ng panganay. Ja na po kong gisigihag. Remind sa hang PhilHealth kay malagi kuno di man kuno siya maka sure nga manormal or masiis basig na emergency CS kuno simba ko laman anta dila man anta kay hanggang na ko'y mayuma madula man og dali ra ko mga anak nga
di sa maapektuhan inag magkuan ko no mag-uteng. Maong patabang ko sa pagampong nga anta kaya raman normal kay lisod ug masiis kay medyang gihanggan dya kinahanglan jud kuno pag panggastos ug masiis madyo lamang kunog na PhilHealth makatabang na dya lisod pod og siis kay siyempre dugay maadyo mag atiman pa kag bata dyan na kay samad mas okay raman jud tong mas lami man jud tong normal ra guys kay Marang hisi. tahi raman dali raman kuno maadyo kaysa tahi jud kuno dyan. Nadyohon man nung paghang doktor bisag mura si bayuton. Wala man hinon pad. Andiyan dyan ang monitor padag heartbeat ni baby. Na buyag man lang ipad bata kaloy sinoon. Sige na si luhag. Ni mas doktor nga ipadadyon pala man ipadadyon tang multivitamins ug pero sa gahang dugo nagkakuwang-kuwang dahil sing agi 90 over 60 karon binta kaning 100 pero ubag gihapon over 60 ra gihapon. Asa maging kanang atong tugo magabi kuwang-kuwang mas dok ma kunay kasag maka anemic ng kuwang ug sa gabi dapat kuno makakuha og 8 oras. Lisod na magkukusang posisyon guys manang ikog kamata dya sige pagpangihi kay magtakilid ko dari sa left side kay maaman jud ko na advisable ng left side magsakit naman wa pagalikuan man ang makamata ko dya mahadjang na pud ko dya sakit na paghang likod man ang makamata-mata dya sige pag ihi at least napil na jud na hagingana din ang magberes nga bisag di lalim pero worth it ra gihapon ang imong pagantos pohon man Ginoo makaluwas ra na ra gihapoy tubag sa tanang pagantos.